Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong buksan ang atong Biblia sa Mark chapter 10 verse 28 hangtod sa 31. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo, si Isabelo Lauris Sr. Mark chapter 10 verse 28 to 31, ug sumpay kini sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niadtong miaging semana. Unya misulti si Pedro, "Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo." Miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya, ug sa umaabot nga panahon makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa nahiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna." May the Lord bless the proclamation of His word today. Sa verse 21, mga kaigsuunan, kung nahinumduman pa ninyo, gisugo sa Ginoo ang batan-on nga dato nga pangulo nga iyang talikdan ang tanang mga butang nga nagulipon sa iyang kasing-kasing, ang mga idols sa iyang kasing-kasing, aron sa pagsunod kaniya. Apan kadtong maong tawhana, dili buot nga motalikod sa tanan, mao nga nasubo siya, gumikan kay wa niya nakaplagi ang kinabuhing dayon. Ug si Pedro mi pangutana, mga kaigsuunan, ug gihuna-huna ni Pedro ang gisulti sa Ginoo sa verse 21. Ang giingon sa Ginoo sa verse 21, "Usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako." Mao kadto ang sugo sa Ginoo sa rich young ruler, talikdan ang tanan aron sa pagsunod kang Kristo. Ug gi-apply ni Pedro sa iyang kaugalingon kadtong maong gideklarar sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga iyang gipangutana si Jesus, "Nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo." O gi-record ni Matthew, mga kaigsuunan, ang buot masayra ni Pedro unsa may among mapaabot. So buot si Pedro nga masayod kung unsa ang ganti nga ilang mapaabot, gumikan kay gitalikda na nila ang tanan aron sa pagsunod kang Kristo. Again, gi-apply ni Pedro sa iyang kaugalingon ang gipamulong ni Kristo sa batan-on nga lalaki nga pangulo nga nag-ingon, "Go and sell all your possessions and give them to the poor and you will have treasure in heaven." So unsa man gyud ang ganti nga mapaabot sa mga disipulo ni Kristo. Ug sa pagtubag ni Kristo sa maong pangutana ni Pedro, dunay duha ka aspeto sa ganti nga mapaabot sa tanang magtotoo. Ganti niining kinabuhia ug ganti sa kinabuhi nga umaabot sa pikas nga kinabuhi, sa kinabuhing dayon. Ang giingon sa Mark chapter 10 verse 30, Now in the present age, houses and brothers and sisters and mothers and children and farms, along with persecution." So aduna po ay mga paglutos
and in the age to come, eternal life. Sa kinabuhi sa umaabot, kinabuhing dayon. So far, atong gipamalandungan ni atong niaging duha ka semana ang mga panalangin nga naangkon sa mga disipulo ni Kristo niining kinabuhia, niining kamulong nga kinabuhi. So, bisan pa sa mga paglutos ug mga pagsulay nga nagalakip sa pagkatinun-an sa atong Ginoong Hesukristo at dunay mga ganti nga atong nasinatian niining kalibutana. Ug ang mga ganti nga atong nadawat gikan sa Dios mas labaw pa kaysa sa atong mga gitalikdan tungod og alang kang Kristo. Gideklarar ni Jesus nga pinilo-pilo kagatus kapilo ang ganti nga atong madawat kung atong talikdan ang tanan ug musunod kang Kristo. If there was nothing beyond this life, following Christ would be a life well-lived and full of great reward. But pasabot, kung wala man tay ganti nga mapaabot sa umaabot, at least adunay pinilo-pilo ka mga ganti nga atong nasinatian ining kalibutana. Pero dunay saad ang Ginoo nga ganti nga atong madawat sa umaabot. Now, what about our eternal reward? Gibat-bat kini ni Pablo sa 2 Timothy chapter 4 verses 7 to 8. Paminawan ninyo mga kaigsunan. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto uniyang adlawa. Iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom ug kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. So aduna kitay dagko kaayong mga panalangin sa langit, kahibulungang mga panalangin. Mao ning giingon sa verse 30 sa atong teksto, and in the age to come, eternal life. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, the context of discipleship, ang konteksto sa pagkatinun-an nato ni Kristo. Ikaduha, the conclusion of discipleship, ang utlanan sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa unang punto, the context of discipleship, ang konteksto sa pagsunod kang Kristo. Ang giingon sa verse 21, atong talikdan ang tanan aron sa pagsunod kang Kristo. Usara kabutang ang kinahanglan nimong buhaton, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Giisulti kadto sa Ginoo sa batan-on nga lalaki gumikan kay nasabdan ni Jesus nga kadtong tawhana ulipon sa salapi, ulipon sa kabtangan, hakog katong tawhana. Mao kadto ang gisugo sa Ginoo. Mao'y idol, ang kabtangan idol sa iyang kasing-kasing mga kaigsunan. Mark chapter 10 verse 28. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. So, i-compare nato ang response ni Jesus sa verses 29 hangtod sa 31. Konteksto kini sa pagtalikod nato sa tanang mga butang aron sa pagsunod kang Kristo. Ug nagalangkob kini ug mga paglutos mga kaigsunan. Doon na kitay mga paglutos nga masinatian niining kalibutana gumikan sa atong pagkatinun-an ni Kristo. And the teaching of the gospel is that we must endure unto the end. Kinahanglan nga magpadayon kita, mulahutay kita hangtod sa katapusan, taliwala sa mga paglutos ni ining kalibutana. Mark chapter 13 verse 13, ang giingon dinhi, ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan maluwas gayon. So mo kini ang konteksto sa atong pagsunod sa Ginoo. Adunay daghang mga pagsulay, adunay mga paglutos. Kinahanglan nga mututok kita sa dag-anan, mututok kita sa utlanan, sa eternidad mga kaigsunan. Hebrews chapter 11 verse 24 hangtod sa 26 ang giingon dinhi, tungod sa pagtuo si Moises sa dako na siya midumili nga tawgong anak sa babaying anak ni Paraon.
Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulo sa sala sulod sa mubong panahon. Grabe no? Nindot ang desisyon ni Moses. Magpahimulo siya sa sala sulod sa mubong panahon compared sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, gipili ni Moises ang ganti sa umaabot. Ang giingon dinhi, naghuna-huna siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto, tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. This is the context of discipleship, mga kaigsuunan. Adunay mga kalisod, adunay mga paglutos, pero mututok kita sa daganan. Again, mututok kita sa ganti nga umaabot. Hebrews chapter 12, verses 1 and 2. Ang giingon dinhi, busa kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-anto sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. So over and over, mga kaigsuunan, gisultihan kita sa pulong sa Ginoo nga ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan nga puno og mga pag-antos, gitalikdan nato ang tanan, wala kanay ikatandi sa kahimayaan nga umaabot kanato. Si Santiago, mga kaigsuunan, iyang gidescribe ang korona nga nagpaabot alang sa mga tao sa Ginoo nga nagantos sa mga paglutos. Santiago kapitulo 1 bersikulo 12 ang giingon dinhi, bulahan ang tawo nga mobarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. O gidescribe usab ni Kristo kining ganti nga nagpaabot kanato. Matthew chapter 5 verse 11 hangtod sa 12 ang giingon dinhi, bulahan kamo kung biay-biayon ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. So ang langit, mga kaigsuunan, gitanyag sa Ginoo sa atong mga mata ug kita nga mga magtutuo gi-encourage sa Biblia nga mututok sa daganan sa kinabuhing walay katapusan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, the conclusion of discipleship. Ang giingon ni Kristo, ang utlanan sa atong pagsunod kaniya kinabuhing dayon. Mo kini ang conclusion of discipleship. Verse 30, eternal life ang gisulti. There is a contrast between life and death. Eternal life versus eternal death. Ang eternal life, mga kaigsuunan, mao kini ang atong eternal existence kauban sa presensya sa Ginoo hangtod sa kahangturan didto sa iyang gingharian. It refers to the life nga gihatag sa Dios kanato niadtong gimugna kita niya niining kalibutana. It refers to the restoration from the death brought about by the fall. Gumikan sa sala sa tawo, ang kalibutan na hugaw, ang kalibutan na puno og kasakit, ug ang kamatayon na kasulod sa kalibutan. Consequence kini sa sala, mga kaigsuunan. Now, eternally, ang eternal death, mga kaigsuunan, ang walay katapusan nga kamatayon didto sa impyerno, nagarefer kini sa usa kang ngit-ngit nga dapit, walay presensya sa Dios, dunay presensya sa Dios pero paghukom, dili pabor.
It is to be deprived eternally of the infinite blessing of knowing God. Ug mao kini ang pag-anto sa tanang mga makasasala didto sa impyerno. Ang mga tawo, eternal beings kita. Sa English pa. Ang buti pasabot niini, wala kitay kamatayon ang atong kalag. Pero asa man magstay sa eternidad ang atong kalag. Sa langit ba o sa impyerno? Unsa may imong nasayran igsuon og higala mahitungod sa eternal reward. Kung ikaw senior citizen na karon, malagmit hapit ka na mo graduate ni ining kalibutan ug hapit na nimo atubangon si Kristo alang sa paghukom, asa man ka padulong higala. Kinahanglan nga masayran nimo ang grasya sa kaluwasan pinaagi kang Kristo lamang. Si Kristo ang bugtong Dios ug manluluwas alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ug kung nailhan nimo si Kristo, eternally makauban nato siya hangtod sa kahangturan. Romans chapter 6 verse 8. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 11. Matuod gayod ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Praise God, saad kini sa Ginoo. John chapter 14 verses 2 hangtod sa 3. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Ang iglesia in a figurative way gitawag kini sa Biblia nga pangasawunon ni Kristo. Si Kristo ang atong pamanhunon. Didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gitawag usab og bag-ong Jerusalem mga kaigsuonan. Revelations chapter 21 verses 2 hangtod sa 3. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad ug bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunong babayi nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Dili lang sa kay makauban nato ang Dios hangtod sa kahangturan, mahimo usab kita nga susama kaniya, muliwat kita kaniya mga kaigsuonan. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 2. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kun maunsa gayud unya kita apan ang nasayran nato nga inigabot na ni Kristo, mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. Grabe no? Mahimayaon kaayo ang nagpaabot sa tanang magtotoo. Philippians chapter 3 verse 20 hangtod sa 21. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Ilisda niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. So makigambit kita sa iyang pagkabalaan. Wala na'y kasalanan mga kaigsuunan. Nasubo kita sa kamulong nga panahon, gumikan kay nakigsangka pa kita batok sa kasalanan. Mo kini constant nga struggle nato niining kalibutana. Si Pablo, mausab kini ang iyang struggle. Apan ang pagkabalaan mga kaigsuunan, nagpaabot kanato. Unang Korinto kapitulo 9, bersikulo 25 hangtod sa 27. Ang giingon dinhi, ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Lisod kayo nga Bisaya. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan.
Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa daganan, ug sama ako sa buksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Bisaya man jud ko mga kaigsuonan, pero sobraan ra gyud kaini kalalom nga Bisaya. So, ang atong eternal reward mao ang pagkabalaan nga mahisama kita kang Kristo. Ug ang atong lawas nga makaangkon og kabaguhan mahimo kining mahimayaon nga lawas. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 42. Ingon niini ang mahitabo sa panahon nga banhawon na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot apan ang pagbanhaw na niini dili na kini madunot. Ang giingon sa verse 53 sa 1 Corinthians chapter 15, kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot, o kining lawas nga mamatay kinahanglang magsulob sa pagkadili na mamatay. So all that pertains to our mortality will be forever gone, mga kaigsuunan. Wala na'y kamatayon, wala na'y pagkatiguang, wala na'y balatian. Revelations chapter 21 verse 4. Pahiran niya ang ilang luha ug wala na'y kamatayon o kasubo. Paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. So kung kining lawasa, sudlanan lamang di ay kini sa atong eternal nga espiritu nga mahimong susama sa atong Ginoo hangtod sa kahangturan nganong mahadlok man kita sa kamatayon. We will spend eternity with Christ in a restored universe. Kining kalibutan na i-repair sa Ginoo, mga kaigsuunan. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 12 hangtod sa 13. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Praise God. Revelations 21 verse 1. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. So mahanaw kining tanan, i-repair kini sa Ginoo ug mailisdan og bag-o, ug ang mga wala kang Kristo dili mahiapil niini kundili mag-antos sa walay katapusan nga kamatayon didto sa impyerno. Apan nagpaabot ka nato ang restoration sa tanang mga butang. Tanang mga korupsyon, matangtang, mga kaigsuunan. Pinadayag 21 bersikulo 5. Ug ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Busa isulat kini kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayod. Nagpaabot kita sa restoration sa tanang butang. Romans chapter 8 verse 18 hangtod sa 22 ang giingon dinhi. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahuna, dili gayod ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak, kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan. Dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom kay luwason man gayod ang kabuhatan gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babayi nga nagbati. So we don't know precisely kung unsa ang hitsura sa restored or gi-repair nga kalibutan, pero mahimayaon kini, mga kaigsuonan. Dili kini layo sa unang langit ug unang kalibutan, but it will be a very glorified new heaven and new earth. It will be physical also. Usa kini ka lugar, it will be a new earth, a restored earth. Perpekto kini, mga kaigsuunan. Mahimayaon gayud kaayo. Walay mga linog, walay mga baha, walay mga tornado, mga volcanic eruption. Usa kini ka maanindot kaayo nga lugar.
and it is full of activity. Nagkahiusa ug adunay kalinaw ang tanan, and we will be surrounded by others full of love and holiness. Now, ato kining itandi sa impyerno mga kaigsuunan. Ang impyerno gimugna sa Dios. Usa lamang ang tumong alang sa paghukom ug pagsilot. It will be a place of torment. Walay katapusan nga pag-antos ug kainit mga kaigsuunan. Instead of beauty, it will be darkness. Probably ngit-ngit kayo, walay color. Instead of being surrounded by holiness and love, ang mga kalag nga atua didto sa impyerno gipalibutan og pagdumot, kasuko ug pag-agulo mga kaigsuunan. Kumusta ang imong tubag sa imong kasing-kasing niining mga butanga? Nangandam na ba ikaw alang sa eternidad nga umaabot mga kaigsuunan? Nangandam na ba ikaw alang sa imong kamatayon? Kinahanglan nga mangandam ikaw. Ayaw ug pilia ang mga butang niining kalibutana nga taphaw lamang, puno sa kasalanan, adunay enjoyment, adunay kalipay kuno, pero walay kalinaw o gidumtan sa Ginoo ang mga bisyo, ang mga sala, ang mga kalaway, ang mga kahilayan, mga kaigsuunan. Pag hinulsol sa imong sala higala, ug dangop kang Kristo, tuuhi lamang siya ingon nga imong Dios ug manluluwas. Dili nimo mahimong hugasan ang imong sala, gumikan kay wala ikay panghugas niini. Apan ang dugo ni Kristo giula niya didto sa cross sa Kalbaryo, ug mao kini ang magatabon sa tanan nimong mga sala, past, present, and future. Ug ang pagkamatarong ni Kristo isulob niya kanimo kung ikaw muundang ug salig sa imong kaugalingon, mutalikod sa imong mga sala ug mudangup lamang kang Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Igo na ang dugo ug kamatayon ug pagkamatarong ni Kristo alang sa imong kaluwasan. Tuo kaniya, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe niining taknaaw, among gipangayo ang bunga niini. Among gipangayo nga masabtan sa mga katawhan nga bisag maangkon nila ang tanang butang niining kalibutan na apan ang ilang kalag malaglag, walay kapuslanan ang tanan. O Dios, hinaot nga imong gikabot ang mga wala pa kang Kristo. In Jesus' name we pray. Amen. Savior, more than life to me, I am clinging close to Thee. Let Thy precious blood applied keep me ever near Thy side. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Through this changing world below, lead me gently as I go. Trusting Thee, I cannot stray. I can never lose my way. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Let me love Thee more and more till this fleeting life is o'er. Till my soul is lost in love, in a brighter world above. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Amen.
alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.